Kay ang batayan sa Dios dili man ang tawhanon nga mata o batayan. Ang Ginoong Hesukristo ato ning maaninaw, maalinggatan sa tanan niyang mga tudlo o pagtudlo nga siya iyang mata lagbas tadlas diha sa kasing-kasing sa tao. So maaninaw niya kinsa ang matinud-anon, sincero ug kinsa ang wa magpakaron ingnon. Maayong adlaw natong tanan, ani atong sagha sa hamugo nga episode sa atong palandong karong adlaw sa Miyerkules. Tuang madungog ang mapadayonon nga sangyaw sa Ginoo pinaagi sa mga ebanghelista. Karong adlaw atong madungog ang kinsa ang bulahan sa gingharian sa Dios. Sa yuta nga sa nasod sa Israel, ang palibot, ang geographic situation, either dunay mga halapad nga mga kapatagan o obvious kayo makitaan ang kabungturan ang bukid. Busa sa mga tao nga mulupyo didto ang hataas nga lugar o luna halang dun kaayo. Mao nga sa Ebanghelyo ni San Mateo, kadaghanan sa mga importanteng pagtulunan ni Kristo iyang ipahigayon pinaagi sa pagtakas sa bungtod, umilingkod siya dito sa hataas nga lugar. Karong adlaw, sigon sa Ebanghelyo sumala ni Lucas, ato nasad nga maamguhan nga kini dinhi sa ubos sa kapatagan. Kay gusto sa atong ebangelista karon nga ang mga halang doon o mataas nga mga pagtulunan o sangyaw ni Kristo nahimo gyud nga kabahin sa katawhan nga dinhi sa ubos. O nini nga konteksto nga ang the Sermon on the Mount is now the Sermon on the Plain, no? So igsoon sa ato ang madungog nga ebanghelyo rong adlaw, ang gihatag karon ang gikinahanglan nga mga kondisyon kabahin sa pagkasumusunod ni Kristo ug ang matuhuon matinud-anon nga Kristiyano. Sa Ebanghelyo ni Lucas karon, iyahang gipunting ang kinsa ang bulahan sa gingharian. Dili kini kabulahanan tungod sa kadaghan nga nahibal-an, kundi tungod sa tawhanon nga kasinatian. So naadiha niya iyang gisugid ang bahin sa mga kabus o bulahan ang mga kabus, bulahan ang mga gutom, bulahan ang naghilak, o gidumtan o gisalikway sa katilingban. So dinhi adunay level sa kasamtangang kahimtang sa tao nga naay kawadon material naa sa diha ang basic nga needs sa pagkaon ug labi na gyud ang pagbati nga say nagsubo naghilak ug unsa o kinsang tao diha sa katilingban nga gipanghimaraot gisalikway ug gitawag natong marginalized gipadaplin lamang no sa katilingban. Pero ngano nahimo man silang bulahan. Kay ang batayan sa Dios dili man ang tawhanon nga mata o batayan. Ang Ginoong Hesukristo ato ning maaninaw, maalinggatan sa tanan niyang mga tudlo o pagtudlo nga siya iyang mata lagbas tadlas diha sa kasing-kasing sa tao. So maaninaw niya kinsa ang matinud-anon, sincero ug kinsa ang wa magpakaron ingnon. Busa ang matang sa pagsunod nato sa atong Ginoong Hesukristo ana nato agian ug agion asa man ta gipangtawag labi na natong mga laiko sa atong pamilya, kabanayan ug diha sa atong trabahoan. Nakasinati ba mo nga kamo gisalikway, rejection o nahimong biktima no sa gitawag natong negativity o mga libak, no? So common kay ni sa ato karon labi na sa nataran sa high technology, no? Usa ka pulong diyang sayop nako pila na nakalibo nga gipapilo-pilo gipadaghan mo unsa may gipasidaan nato karon ang paggamit sa mga kaayuhan nga gipahiram sa Dios nato. Una, naagyo na atong kinabuhi. So giunsa nato pagpuyo
pagdala atong kinabuhi, giampingan ba nato? Mabita na pulong ni San Agustin, ampingi ang atong lawas. Nga sama daw kini mulungtad hangtod sa kahangturan. O ampingi ang kalag, nga daw sama ugma mamatay na ta. So naa diha ang kabililhon sa espirituhanong hiyas diwa nga atong makatunan, labi na atong mapupo sa gisangyaw sa kinsa ang gingharian. Maigsoon sa atong pagpadayon isip mga sumusunod ni Kristo ug labi nga gayud no diha sa atong mga Kristohanong katilingban ang atong pagapuy-an nga ang nataran sa kaligdong o kabalaanan dili ang kinaugalingon lamang natong pananaw o mga mindset, dili unsa pod ang kabubot-on sa Dios nga karon gipahalata sa atoa nga gipasundayag sa ato pinaagi sa atong simbahan. Remember, the church is mother church. So doon na sila'y kaalam nga nahuptan, doon na sila'y kahibalo na natipunog, na sila'y kasinatian nga mamahimong modelo atong sumbanan aron ang atong pagkakatoliko, labi na pagkakristohanon, tunhay, tiunay ug malungtaron. God bless you all.